Sexy rebound! Introducing Miss Parham. 1 minute left, 5 rebounds and 5 million views. Miss Parham. Baby, I adore you. Ain't no way before you. Wala na pa, hindi ko Yo, what's up mga kaon? Wow! Portuguese video! Nakalikay namin! Ikaw ra! Kay natagpo naman ta sa seafoods, ari na punta sa sapapods! Yes! Nangamini na buds! Usa pa may atong giwat, malakaw na ta! Yes! Ato trip na ron, bagdal ko na og dabong. Pagdal o kawayan! Duha ni ka grupo. Buwag mo, buwag. Buwag-buwag ta! Kinapula ko sa mga naong kuyong, pati kayo! Kami yung mga sa Bagdal, kamo sa Dabong! Dapat kakalisodan ng dabong! Ato tas tungkon! Ato ka! Oy, ikaw! Ato sa Bagdal ay! Ato Bagdal! Ikaw tas kawayan! Kami sa Bagdal, ako sa Bagdal, kadi ko kamamukha ng Dabong, aliridi ko! Ang mura mapagbagdal! Kuyog na, kaya na Dagkan yung sensibility ay magkuyog tayo tanan! Ako rin ay sama dali! Tara! Kita po nagsauko si Mua nga magkulusara ka! Mukuyogin ang pata sa dugong! Kala si Kunta ro! Hirang liyo ka! Balik! Wala! Miss Parham! Miss Parham! Miss Parham! Miss Parham! Ramsky! Miss Parham! 9 pounds! 98 pounds and 60 20 rebounds! assists! Yes! 60 rebounds! Introducing Miss Parham. 1 minute left, 5 rebounds and 5 million views. Miss Parham. Baby, I adore you. Ain't no way before you. Wala na pa, hindi ko Mga gaon, natin sa spot, mga tagbagdan! Lupit to, narada yung agano. Bagdal. Bagdal agaon. Tagko, tara. Muni bagdal agaon. Sa uban, suso ni. Abot, unsay nga na sa inyo ha? Bagdal. Mga Bagdal gaon! Uhahay! Sa uban, suso man eh. Suso na sa uban. Dali na kayo mga gaon! Nara, Bagdal, dagan na kayo! Sanay, naliko yo. Bagdo. Call! Papa, call! Bagdal na gaon! Kayong nagkuha! Nagana, nagpatad lang. Kumulita. Nagpatad lang. Kaya mga gaon! Hay! Basta mag-cookie ng kari na pas mo! Mga gaon, daratong kuha Bagdal! Dali ra kayo mga gaon! Daliara mga gaon at manguha na sa tagdabong! Ikaw na sumok dito, kagabi katula! Kanang nawa din na mo sumok! Rasis! Ulan lang ko! Digi ka mo kuyog! Di masad ka kakaon! Kasayon! Dadabong ha! Madakuha na! Dako! Kuha gani! Ay, pasumukol man mo na! Madawat among kutes kay artista rin! Umsam tao! Sumuka dito kayo Ang kanan lang po na nga mga Martin Talos Laos! Kuha nyo dito kay kamo mga kita! Pas mo to! Karaan! Karaan ka taga-bukid, di ka mo sumuka ng kawayanan na! Ikaw, taga-tagnong! Pili! Imo lang kuha, mga pas mo ta! Pas mo na po ng naon mo! Ako na nagkuha! Kaya di makupapas mo! Oh, that's right! Pasok! Walang kiling-kilingan, walang protektahan! Hindi namin nakaigit man! Sumuka! Ikaw ko nagpasla ka ng dagang tigingking! Sungaya! Sungaya ba? Naasab mo buhay! Ano nga tumata sa lisod na naamay sayon? Pagkagunggong ba? Mindset! Oh!
Lah, asas! Magaon mo ni, dabong magaon! Grabe sa magaon, no? Na! Tupay katigon mga gaon! Agay pre, kaging! Nagtawa siguro ka wala eh! Agay ba? Kanang dagway mo ron! Pagkatabis Karon ka lang. Dara mga gaon, nakuha lagi ni taon. Grabe nakuha. Dabong ni pre. Dabong ni? Kawayan. Kahuman lang mo. Mga gaon, dara dabong mga gaon. Grabe nakuha ay. Sako pa ta. Oh, dada. Oy, kay dala. Ako yung nagkuha ko gyapon da. Usa man daw ana imo tanan. Saan man trabaho ay? O mga gaon diha sa mo kay mga uli na me. Mga gaon dara to putahe. O dara tong pinakalamihan na vitamin. Yes! Mga agaw, nakatila na pamubagdal kasi naglagdabo nga pertindagan ng sili? Wow! Yes! Wag ka namit! Kuha mo katilaw, panilaw mo! Yes! Kay maglaway! Kay maglaway agaw, niyasa mo kay magmaniho na me! Goodbye tomorrow morning! Kay maglaway ramo sa mo ha! Yes! Mga agaw, mag-cooking show na ko! Visible! Sunod ko kumate na lamas nilunod! Ang lamas nilunod, diara! Sili-sili na po! Ato'y tornado mga gaon! Sunod mo tiyo ka vitamin silunod! Diara ang vitamin sa mga gwapo! Ato'y tornado mga gaon! Sunod ko kumate ang dabong ilunod! Ang dabong diara! Ato'y tornado mga gaon! Sunod mo tiyong ang bagdal ilunod! Diara ang bagdal! Ato'y tornado mga gaon! Sunod ko kumaten pang palasa ilunod! Kompleto Ricanos! Ato'y tornado mga gaon! Sunod mo tiyong ang tuno ilunod! Diara ang gata sa baka! Ato'y tornado mga gaon! Mga gaon, murag okay ni mga gaon! Ato ni patilawan kang daling patok! Baiti ko tulad! Walang tilig-tilig! Wagdap! Pang bata lamang! Ay, sama! Sikoy! Mga gaon, murag okay na! Sampi na! Wow! Mga gaon, bubod na! Mga gaon, eating na! Mga ini mga una. Di kuha ka ng sili. Sili. Balik ko! Ikaw! Loh, kabibi udah kaya kabibi, kaabing kabibi, oy. Loh. Ya. Angabay. Angabay. Ito! Ano ka? Pusili dah. Ngopi. Sup-sup, wala lagi, sup-sup lagi. Go. Go. Stop. Lama. Lama. In. Pagkalamihan mga gaon. Ayun. Mama ka. Loh. Ikaw magsili, oh.
Ayop. Pati mo mga bata. Hindi daw. Tunok na pre. May silik ka. Dami. Apa sila? Magaw lidik na! Wow!